Kabahin gihapon sa atong selebrasyon sa National Arts Month. Malampuson nga nagpahigayon ang Multi-Art Form Workshop 2026 nga nagtapok sa mga artsy ug talentadong kabatan-unan sa Danao aron mas mapalambo pa ang ilang mga kahibalo ug abilidad sa natad sa arts. Niadtong Pebrero 22, 2026 sa STC Danao, gipasigdahan sa Danao City Youth Commission ang tulo ka free workshops: drawing, Canva digital design, ug photography and videography. Ang kalihukan napuno sa kadasig ug creativity, di na mga kabatan-unang Danawanon mipakita sa ilang talento gikan sa traditional nga drawing hangtod sa digital design ug visual storytelling. Nagpasalamat ang DCYC sa mga facilitators, partners ug participants nga mitampo sa kalampusan sa maong workshop. Nga usa ka plataporma aron mas mapalig-on ang artistic skills ug self-expression sa kabatan-unan. Kini ang tinuod nga espiritu sa Arts Month sa Danao. Paghatag og oportunidad sa young creatives nga makakat-on, makapadayag sa ilang kaugalingon ug makapalambo sa ilang mga talento here and now.